Naadimi karon sa Mananga Bridge, Talisay City, Cebu. Ug among tan-aw na ang dakong pangitabo nga baha sa bagyong Tino. Ug kaning baha gikan kini sa Bukirang Bahin sa Talisay. Kaning baha ug mao ni hinungdan naguba ang Mananga River. Daghang kadayong laing subdivision nga naapektuhan ug daghang na nga nakalas nga kinabuhi. Daghang mga kabtangan nga nangapildi, ang uban nga damage. Dunay ubang mga pamilya nga nakabakwit, ang uban gipang rescue. Daghang kadalaing-laing pamilya nga wa na ginapupo, tapos sa nina ra gid ilang nadala. Luoy sudungon nimo mga kadalaing-laing pamilya. Dunay uban nga nawagtangan sa ilang minahal sa kinabuhi. Unta dili na kini masubli nga trahedya. Namasinati sa mga Cebuano. Tungod kay wa pa kabangon sa maong trahedya sa linog, hantod karon sige pag aftershock. Dili ta magpakawala sa paglawom kay mga pagsulay ra kini ang tanan. Dunay purpose ang Ginoo. Diri na lagugutob. God bless and all. Bangon Cebuano.